Balak mo bang manginas? Kasama na ngayon. Malaki pa ang dagat. Ikaw, saan ka galing? Sino bang naka-enkwentro mo? Grupo ba ni Bong? Tama ka. Salamat. Anong balak mo ngayon, Tanggol? Kukuha ba ako ng mga kasama? Hindi mo na ngayon. Gamit lang. Sa kawasan. Pero nasugat pa ako. Sabihin ko lang sa'yo pag kailangan mo na. Sabi ka lang, Tanggol, kung kailangan mo ng mga kasama. Kasi handa akong tumulong. Kundi, hindi mo na ako kaya. Kasi marami kasama. Kaya salamat. Ano, Tanggol? Aalis muna ako. May gagawin pa ako. Sige, salamat. Kumusta na itong panggula no? Na igo, gusto ni mo? Kamu doon na iko? Hindi napil gito diri oh. Magkano ako? Pag snipe na ko siya, huwag mamata kay na. Naigo ko sa mata. Pingtagwal gito siya kasi gito siya kita. Matay. Naigo pa to sa mata. So karon Iya, kay bro. nakuha na to na to, napatay gito na to. Adi, ari ta magsasadya ta oh, red doors. Ang lagi red doors oh. Yung na. Bugno pa gini? Ah. Sadya man ta, ato ning pangkuanon oh. Oh. Musta na to si Kwanggol no? Doon sa nakato? Ito ano? Ang ako lang to siya, nga di ko siya makita diri. Pakita ko to siya diri. Mo na gingon ganun. Dili na ko siya magdugay sa libutan. Di siya katulog sa itong baryo, patay na daan. Kapag yung panggulag. Grabe ko itong panggulag eh. Mo di kulungo kay diri. Sure Magsita dyan? ko itong tawanan na to, gikan ko sa ambot asa to kay nagkagyan mo sa mental to itong panggula to. Ayaw, bantog ra. Kagito ko na eh. Mental tong tawanan siguro to. Pero ako lang duda to, nganong posible na pugay mabuhi to siya. Oh, may lag. Mabuhi karon yung sa kato sa doktor pag tambal. Di naam ko na sa doktor ko nga mo kapikapor ako na yang kuan. Na wagtang na ko dali yang samad ba. Pero sunod making kuan pag siya tuwa, patay patyan gitu yun. Grabe po na yung doktor po. Ikapon ra, maayo dayon. Mao ginagay pasinggikan to sa laing lugar tong tawanan tong yung doktor. So magtabang-abang lang dani kung say muari na pud sa lugar magdala. Oh, balikon tani og mauna. Nago na gid. So mo na nga mintras kita pa man duha. Ang kita pa og laing tao, daghan na akong tao ron. Sige. Uy. Ano? Tayo? Joke na boy, joke. Nakahanap ka ng trabaho? Tatay sa Boss. Ano yan? baka kunin mo. Oh, dito upo ka dito. Sige. Lingkod din. So, nangita kag trabaho? So, So, karon kay ganahan ka mo ngitag trabaho diri. So, sa karong adlaw ato yung Tagalogo na. So, nisuot naman ka diri. Mo na gingon kung pag ako'y tinuyo, uwi ka ng binugbog ng 3 demonyo. Kung na kay masayop ka, ha? So, apil na ka sa mong grupo. Inalan nga, kung sa ikaw na mo, mabuhi itong si Konggon. Inalan nga, nakakapirmindi ha. Hindi na ka mo biya. So, chat ka? Alak eh. Sige, ay lang eh. Buwan na nes ko ah. waras. Maayo
Mayo po. Creditors is my best friend. Boss, munday ko no? Ikaw nang apply ka sa buwan. 10 lingkod na, di ba wabi? Ikaw man lingkod noon.